bisan kung bugnaw ang panahon, may uban ka nato nga magpangita gihapon og bugnaw nga pagkaon sama sa ice cream. Karon tilawan ta kining ice cream nga patok usab sa mga millennial nga swak pagyud kaayo sa budget. Ania ang report. May uban ka nato nga bisan og bugnaw ang panahon, mangita gihapon og bugnaw nga dessert. Sama na lang sa usa ka tindahan sa ice cream dinhi sa may F. Llama Street, sa Dakbayan sa Sugbo. Gilinyahan gyud kini ilabi na sa mga batan-on. Ang ilang baligya mao ang gitawag nila nga fried ice cream. Gibutang kini sa usa ka machine ug gi-roll. Pinangita gyud kini nila tungod kay ang presyo usab niini tag 25 pesos lang. Nagkalain-laing flavors, sama sa mangga, ube, o tsokolate. May strawberry, cookies and cream o vanilla. Libre na ang duha ka klase nga toppings nga imong gusto, maunang gikalingawan yun kini og kaon sa mga namalit. Suwayan na mo. Kay bago pamanggod. Lamit ya. Grabe gid kay tuuan. Naay duha ka kuan, batanon. Misulod jud sa naligo na gid sila din. Palo na pud upat ka buok naligo, nag-ice cream gyud. Kundi baka ni sila subawan. Uban ni Lian Sinkulan o Cleofer Lumayag, Luan Merondina, Balitang Besda.